Pinati o minahal kong matalumnon. Okay, karon day katulong adlaw sa pagpanghatag og pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom, guys. I hope nga magmalipayon nga makapalit ng hugas, okay, makapalit ng susudan, maunig advance Merry Christmas, advance nga pinaskuhan sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, I hope nga magkinabangay dito kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong atabangan ang administrasyon aron magpadayon ang mga programa naghihimo alang sa katauhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, iko PP tinud-anay nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, mao na ni update last day niya, mao na ni mga sa senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Today is Friday niya, December 13, 2024. Iko PP andam mutabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Advance Merry Christmas ug mabungahong bagong tuig kaning tanan diri sa lungsod sa Matalom.